Party mo? Oo. Sana all. Top po siya. Ano ka? Ganyan ako. Ako bot. Ang buffet ah. Oo. Gigi. Ge. Lupit niya abot ang food panda ko. Ge. Yan lagi duwa ko kung. Kuha sa bakay. Tara. Nari boto na bot. Diyan kay gitsat mo ni mama. Yan lagi gaduwa ko kung. Sige na ba? Niguman na lang. Usa ini guman dugaya pa man na mahuman gahuwat ng food panda ka. Kuha na ka. Samukay. Nasa sala. Tugo ang kuya. Asa man ang food panda? Ang kuha. Nad yung sala. Order na. Ibutang tong plato kay mga on tayo ni guman. Unya na sig duwa. Sige kag duwa wala kay kaon mga on tayo. Niguman lagi. Kasi ni guman wala tay kaon ani magsige unahon ni mo nun duwa na. Oh, sapit. Yan bali post kay. Sige na ba? Iki naman sa... Uno ron. Ihuka na kuan ka plato, 5 ka plato, 5 ta. Kaya ni mo eh. Wala. Oh mana, kaon mo gunagaw kay gaduwa pa mi. Panilig sa pitbi abog kayo eh. Giganahan uri kay higda-higda diri abog kayo. Niguman na gani gaduwa pa gani. Ah, sige ra kag duwa dira kitibok adlaw kasi duwa dira. Niguman gani. Kasi ni guman. Sige na ba? Habit ana. Sa badiha wala pag mo kabungkag og tower. Ikaw, Kapit na lagi. pila naman ang pagpanilig dira oh. Sige ba? Ayay. Ikaw gani o sige ra kag cellphone. Gi-chat mi mama kay tungo kuan sa tong CR nga gipaayo na mo. O kamoy chat ni mama, papalit sa mga kuan kaw. Panilig na ba uno ron? Sumbong ka na mama. Muka niya. Bawa na yung electric pan kay sige panilig dira niya pag human kay abog kayo na electric pan. Oh, this boss. Good job, bet. Kaya te dagang hugasan dito wala pa nilong ak. Sa mong kawi wala di ka mauwaw sige na panghugas diri ka wa pa ka kahugas bisag kas a. Kuno ako mo nag-andam gani na. Nung ag Niguman lagi ani lagi ako tanan. ikaw kay mga unat tao sa man usa na oras oh. Di uri ka mauwaw sig anira ka magsigirag duwa. Pag mata nimo duwa ka dayon. Hindi na lang. Bet. Sa naman sad. Ano naman? Ang tana ra ganito. Sukol na ka? Ang tana ra man ko yung sukol ko. Sorry na di na gumasuko good. Sugo. Sige bday kog sugo nimo. Mid na mo nimo. Ayun babe, no. Sam din ang manghud yan nga naman ang manghud. Magpatuog yapon ka sugo na ako. Di na nga masuko. Hindi na. Wala ka na suko na ako. Wala. Promise. Promise. Kiss sabay. Ako sabay. No.